adlaw ninyo diha mga bay karon nga video magluto tag batong bay. Kalinaw ba ni ko ninyo? Magic oh. Ato na nang gimatik diha atong lamas. Yun. Kining batong bay usa punis akong paborito. Ang igaa pinait sama ng kalaha dahil butangan po dayon nato nagmantika diha. Syempre di man gid mawala ni lamas no kay mao magina siya nagdala og lami diha nya sibuyas dahonan lang sa atong butang diha kay nahutan man tag sibuyas Bombay. Ato ning giluno diha ang atong batong no human na nato naghugas dayon kumbati na. Ito na po dahil nang ukay diha dahil takluban wa na pagbalik na tug ukab diha bay ato na po nang pataluan diha patis ukay ginagmay nya kay dali ra malata ng batong bay syempre ato na po nang ipalupa diha ang itlog kumbati magic po do nya pagkataod-taod ana luto naman na siya kumbati na ato na siyang karon bay aron makakaon na ta. Tara, let's go. Dito mga bay karon magaon na ta muna na luto niya atong batong. Ano siya? Pino. Ayan na. Hindi na maugtambal. Pagnaw.